Kristohanong katiling ba din sa lungsod sa Amlan? Mayong buntag yung tanan. Mayong buntag usab, Father. God is good All the time. He is truly good. Diba? Amidst of this chaotic situation, sa kagubot, sa kalibutan, bisan din sa atong probinsya, sa nasod. Aduna yung mga pulong ang Ginoo nga naghunghong ka nato. Relax, take back, and rest yourself, no? Because God, I am with you. No? Miingon siya din sa unang pagbasa sa Ebanghelyo o sa ikaduhang pagbasa pagayon. Nganong miingon man ang Ginoo, umari kamo kanako aron makapahulay kamo. Umari kamo kanako nga gibugatan sa iyong mga gipas-an o papahulayon ko kamo. Nganong nakaingon man niini ang Dios, si Jesus, maybe nakita niya ang matag usa ka nato linga o busy kaayo, no? Sa mga buluhaton nato sa adlaw-adlaw. Ang mga problema nga atong gipas-an, ang mga responsibilidad nga atong giatubang, ang mga pagsulay nga ato usab nga gitan-aw nga umaabot, mga kabalaka o kahadlok, mga kaguol, mga kapakyasan, ana naglibot ka nato. Og tungod diini naningkamot kita kauras, no? Naningkamot kita nga mulutaw ra kanunay bisan sa mga balod niining kinadagat sa kinabuhi. And then one day karong adlaw mayon ang Ginoo o relax o sa diha, no? Hikling usa na imong gipas-an nga mga kabilinggan ug responsibilidad. Take time, sit back and relax because I am here with you. No? Ningon ang Ginoo. Og tinuod ba ning nahitabo kanato? Natuman ba ang gipanagna ni propeta Isaías, Zacarias, no? Nga ang Dios maghari kanatong tanan? Gikan pa sa suba sa Euphrates hadto sa kasuok-suokan sa kalibutan. Natuman ba ang kalinaw nga iyang gipanagna nga ang mga sundalo, ang mga karwahe iyang kuhaon gikan sa panggubatan ug ang mga uniform tanan mga pana iyang balion ug sunugon aron maghari ang kalinaw sa kalibutan. So ang pangutana kinahanglang tubagon, natuman na ba ni o wala pa? No. Maybe ang tubag niini, oo o wala pa. No. Duha. Kay niining kalibutan, duha nga klase sa mga tao ang nagpuyo. Ang mga midawat sa mensahe sa Ginoo o gatong wala mudawat sa iyahang mensahe sa kalinaw ug gugma. Nagkuyog ta ining dalan sa kinabuhi sa kalibutan. Uban ka nato, muingon, oo, natuman na diri ka nako. Tungod kay nagtamod ako sa balaod o gugma sa Dios. Og ako ning ipadayag sa akong kaugalingon, sa akong pamilya, o sa akong mga isig katao. Diha sa akong trabaho, diha sa akong mga obligasyon, I tried, no? Akong gipakita ang kalinaw nga akong naangkon gikan sa Ginoo. So, meaning, wow, natuman diha kanimo ang gipanagna ni propeta Isaías. O gani gidungagan pag yun ni sa mga pulong ni San Pablo, kung nadawat na ninyo ang Ginoo. Siyempre ato siya nadawat diha sa sakramento sa bunyag si Jesucristo. Dili na ta magpakabuhi pa nga ingon og iya sa kalibutan. Dili na ta maghago og mga butang nga tumpi natong tigumon og inig kamatay mawala lamang. Ang atong angayng pasanon ug atong hatagag dakong pagtagad ang pagtuman sa gugma sa Dios, ang pag-ila kaniya nga atong hari ug pagsunod sa iyang mga sugo. Gaan ang yugo nga iyang ihatag kanato. Ang pagtuman lang sa adlaw-adlaw natong obligasyon nga may gugma. Og malumo ang iyang kasing-kasing. Natuman ba ni ang tubag, oo, o wala pa pod. No?
Kay sama nato dinhi karon, hinaot unta nga natuman kini, no? Mila kita nga sa Hesus ana sa atong kasing-kasing og naningkamot kita nga magpakabuhi sumala sa iyang gitudlo. Ang mga sugo nga mao'y mga yugo nga iyang gihatag kanato gaan rabiya kung dili kita magtinguha og laing mga butang gawa sa iyahang gihatag kanato. Ang uban mga tao hantod ron restless. Daghan na silang salapi, bulawan, may gahom apan hangtod karon wala pa makapahulay ang ilang kalag kay nangita pag mas daghan pa sa ilahang naangkon. Apan ang tanan nga ilang gitinguha iya sa kalibutan. Nga inig kamatay, biyaan ra pod ning tanan. Wala tay taya sa senselyo nga atong na tigom og madala sa langit. Nahinumdum mo mga 3 weeks ago, no? Dinis kalibutan maigsoon, doon na gitawag Forbes magazine nga ang record, world record sa mga pinakadato nga mga tao ining kalibutan. Usa niini si Elon Musk, Bill Gates, o uban pa nga nakadiscovery sa mga scientific advanced technology. No? Apan, nakapahulay ba sila? Malipayon ba ang ilang makalag? Hangtod karon, wala paghihapon sila matagbaw sa ilahang katigayunan bisag wala na, dili na nila maihap ang ilang salapi. No? Tungod sa tinguha sa gahom ining kalibutan, tungod sa tinguha sa bahandi nga iya sa kalibutan, usahay ang tao mulapas sa katungod sa ubang tao. Usahay gani mugamit og kabangis og mupatay aron lamang maangkon ang iyang gitinguha nga iya sa kalibutan. Nahinumdum mo ni adtong Titanic submersible, di ba? Nabalita mo gini, nakadungog magyuta ini, dihay 5 ka milyonaryo, no? Dato kayo sila, no? Nabantog ang ilang ngalan. May usa pa ka amahan og anak mikuyog kanila, no? Unya ni sakay sila og submersible ngayon ani kadako ra sa altar, no? Round. Nibayad sila og $450,000 para makasakay ni atong Titanic submersible aron lamang makakita sa nahimutangan og sa Titanic usab nga nalunod ni atong 1912. Muli-ili na sa gamayng lungag unya makita ang mga taya sa barko. Restless ang mga tao. Wala pa gyud sila matagbaw sa ilang katigayunan, walay pahulay. Ug maoy ilahang gipangita o gitinguha nga makakita sa Titanic nga nalunod. Tungod niini, no, the curse of the Titanic ship is still very, no, kanang makamandag para gyapon. Sa dihang naabot sila sa ilalom, kalitan sila kawala. Well, anyway, maybe it was God's decision. Papahulayon ko kamo. Og nakapahulay gyud sila hangtod karon, wa na gani kakiti ang ilang mga lawas. Restlessness, no? Mao nay gitawag karon. Mao nga niining atong ebanghelyo sinuportahan sa mga pagbasa, God, ang Ginoong Jesucristo nagpadayag sa indang gugma kanatong tanan ug ang iyang tinguha nga magmalipayon kita, nga makapahulay ang atong mga kalag, nga magaanan ang atong mga gipas-an nga mga responsibilidad ug problema. Mahitabo lamang kini kung atong tungon, no? Atong ipunting ang atong huna-huna, gugma ug panglantaw sa pagsunod kaniya. Ang pagpas-an sa iyang kasuguan, ang pag-angkon sa iyang gugma, ug labaw pa sa pagpahulay sa atong mga kalag, atong maangkon, doon na pa'y kalipay kung kining maong kapahulayan o kagaan sa yugo nga atong gipasan, atong mapaambit usab sa atong mga igsuon. Nga mamahimo tayong kitang responsable o instrumento sa pagpadayag kang Kristo ngadto sa atong isig katao. Una diha sa atong panimalay, ang paghigugmaay sa bana ug sa asawa, ang pag-alagad sa sag-usa. Panahon sa kasal, ang pari mangutana,
ikaw tampulano gihigog mabuba kini si Juana? Oo, Padre. Ikaw, human sa ilang human niya nang oo. Muingon siya, okay, sabat ka mo kanako. Itugot Ginoo nga karong adlaw kami magkahiusa sa hunahuna ug kasing-kasing. Bisag unsay mahitabo, maayo udautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o mayong panglawas, hangtod kamatayon mubulag ka namo. Wow! Nindot, lahom, meaningful nga panaad. Apan natuman ba ni sa inyong panagtiayon? Nahimong bugat hinuon ang panagtiayon tungod kay wala man tumana sa usag-usa ang ilang gisaad sa Ginoo. Mao nga misangko sa panagbulag. God is giving us the sacraments, kini mga yugo o mga palasunon nga gaan unta kaayo kung tagaan natong dakong pagtagad og tumanon ang mga gisaan sa atong bunyag. Niining kami niyon sa atong pagiguli sa usag-usa, sa atong paghigugma sa Dios. Daghang mga butang ang gihatag kanato sa Ginoo nga labaw pa sa bahandi kung itandi nato sa bahandi ning kalibutan. Mga sakramento nga dili mabayran og salapi. Mga sakramento nga maghatod kanato sa tinuod nga kalinaw, kalipay ug makapahulay ang atong mga kaugalingon, mga kalag bisan naglakaw pa kita ining kalibutan. Sa pagpadayon nato sa atong misa mga igsoon, mao gihapon ang pangutana. Natuman ba kanimo ang gisaad sa Ginoo nga makabaton kitag kalinaw ug kapahulayan? Kung wala pa, tingali atong reviewon ang gipamulong sa Ebanghelyo. Mingon ang Ginoong Jesucristo, Amahan, nagpasalamat o kanimo tungod kay imong gililong sa mga makainadmanon o mga mapahitason ang kamatuuran. No? He was praying in front of the disciples and he tried to praise the Lord for giving revelations to people. No? Unsa man ang kamatuoran nga giingon sa Ginoo nga gipadayag sa amahan ngadto sa mga kabus o mga walay kaalam. Mao ni niingon siya, ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak. Ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. This is the revelation. Gipadala si Jesus sa amahan, dala ang tanang gahom aron masabta nato ang gugma sa amahan ug maangko nato ang kagaan ug pahulay sa atong makalag diha kaniya. Ug miingon pa gyud siya, there was an invitation, umari kamo kanako, kamong tanan gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Come to me. Come. No? Ang gugma sa Dios kanunay nagtawag, bisan diha sa krus dinupang yang mga kamot. Kung atong sudungon, at His dying moment, He is still trying to tell us, come to me, all of you who are tired, no? And I will give you rest. At the end of His life, maurag yapon ang mensahe, He loved us so much. Ug miingon siya, kung muduol kamo kanako, isangon ang akong yugo, ug sundan ninyo ako. Kay malumo ako, ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sa iyo ng yugo nga akong ihatag kaninyo, gaan ang ipapasan ko kaninyo. Now we have to realize on this. We have to be truthful to the Lord. With His invitation, we bring to Him our faith and our love, and maybe even more dedication to follow His commandments. Only in this way, mga kaigsuonan, nga makakaplag kita sa tinuon nga kalipay, kagaan sa kinabuhi, samtang niya pa kita sa kalibutan. Kaya ang saad ni Kristo, dili gayon mapakyas. Ang iyang gisaad matuman gayon, ilabi na sa mga tao nga nagsunod kaniya. God is good all the time. Palihog manindog kita tanan, o atong dig-uno ng atong pagtuo, pinagi sa hiniusa nga pagpadayag niini. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa